salamat humana jud kog luto. Kalasgawa gahapon, uy. Akong gisugo si Kirara gahapon pagpasuroy sa Maruya. Iyari na ang gisuroy. Wala niya gibaligya. Pagkabalingagan na lang jud bataa. Nalugi na hinon ko kay amo na lang hinon to gikaon. Karon, akong iplaho na ang akong istorya ni Kirara. Kay gahapon giingnan nako nga ipasuroy ang Maruya. Gisuroy ra hinon niya. Kirara? Kirara! Oh, unsaman ma? Kirara, nagluto ko og Maruya og pinaypay. Unsaon man na ma? Isuroy na pud na. Ibahak nimo. Dili ni isuroy, ibaligya na ni nimo. Okay ma. Gapon wa man gud nimo gikumpleto gud. Sige Kirara, ibaligya na niyo. Ma, pagkauna sa kong isa ma para ganahan pud ko mamaligya. Kirara, pagkuha lang isa. Karon, kayo man na naman kong kaon. Kondisyon na kayo, mamaligyan ako, be! Maruya! Pinaypay! Oh, naa na po si Kirara, oh. Nanuroy na po Maruya. Ano ka dyan pinaypay? Lami unta ikaon. Ah, pero di man na baligya. Suroy ra man na. Pinaypay! Lucio! Palitin kong Maruya ang pinaypay, be! Sa ipalitan. Ano day, baligya na day na. Abi man akong suroy ra na. Glas gawag hapon, Lucio. Ipabaligya man na ito ni Mama. Ingon man gud si Mama nga isuroy lang daw. Mao na, kaperti man kong balingaga ni mo, sugoon. Di man kong ka maminaw. Ay, nagbalik-balik ka to, Lucio. Palitin ko, be! Tagpila man day na. Ay, tagsing pura god. Pwede po 2 Gs. Kami unta ikaon na Kirara. Pero wala man ko'y kwarta, oy. Gahapon unta to, kay na ako'y kwarta. Pero suroy ra man nimo. Pero lain pa'y ato Kirara, kung musugot ka. Pautanga lang ko. Tang, adili ko, oy. Wala pa gani ko yalin. Wala pa'y buhay na mano. Dili ba? Dili man ako utangon og dugay. Bayran man ako unyang hapon. Ihatod na ko sa inyo ha. Ay, kana. Pila magkabok imong utangon. Tulo lang. Oh, kau tulo, oh. Sige, isa ka pinaypay, nya duha ka ani o, ganing Maruya. Sige, sige. Sayang hapon na, ihatod na ko sa inyo. Sige, Lucio. Ato na ko kay para mahurot man eh. O sige, Kirara, unyang hapon ng bayan ani. Maruya. Pinaypay. Sos Claire, kabalo ka gagahapon? Isa man, Maria? Na, si Kirara, nanuroy og Maruya. Ay, kabalo naman ko ana. Nanuroy lagi Maruya, nya dili ipapalit. Oh, gani no. Kabalo ba kaparte na kung gutuma kay gipaatang bitaw ko ni Papa dito sa bayer dito sa may kalumpang ba dito ko nagpaabot. Susun sa pagkahitabua. Kay nadunggan mo na ko na si Kirara ni Shaggy tong Maruya o parehas ano no Kirara? Claire! Maria! Balitin ko niyong pinaypay yung Maruya, be! Palitan? Kagahapon bitaw palitan ka? Dili ka magpapalit, ingon ka suroy lang. Alangan, wala mo kong kasabot sa istoryang mama. Kainga nga si mama nga suroy lang. Unya ibaligya na ito. Ay nagyud ta, balingag jud ka. Nya, gikasaban kasi mong mama, da tagam ka. Wala nang lubot ani ba? Balitin ko ninyo, be. Kay kaulan nung na ba? Wala man ko'y kwarta Kirara. Oy, ikaw Maria na kay kwarta? Na utro pod wala pod ko'y kwarta. Pero unya nung hapon ako'y kwarta kay ingon man to si Papa tagaan daw ko niya kay sweldo man niya. Pero kung napa ko'y kwarta Kirara pakyawon unta ko na tanan kay lami pa kinamuluto sinang purita og kuan clear. Maruya og pinaypay. Gani no. Balitin ko ninyo ba para makauli na kung kinagtalig na ho. Wala gani may kwarta no. Unya pa ganing hapon. Nya sugot ka, utangon na mo na. Nya unyang hapon na mo bayran. Yang hapon. Sige. Bites. Kay si Lucio bitaw, giutangan ng pug ko. Unyang hapon po niya bayaran niya. Pakyawon mo kanini mo. Pakyawon, basta unyang hapon lagi na mo bayran. Bibi na nabi. Oo. Sige clear, pagkuha da clear. Luoy pug kay ni si Kirara nagtaliksik na baya. Ay, salamat na hurot ragyot. Ambi na lang sudlanan, be. Kay basig mo bundak pang ulan. Kamaruya mo clear. O kuha Kirara o. Be. Dara. Ato na ko. Bye-bye. Gatong ka sukor. Ma! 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 Uy, si Kirara man ron, dali ra man nakabalik. Ma! Kumusta Kirara, nahurot? Unsa pa, ma? Kitilapan, oy! Maayo. Kana may bata. Magkapalit yun
kita ani rupsudan. Sigurado maoy, si Kirara na gud ni. Yang halin asa man? Unyang hapon pa ma. Unsa? Unyang hapon? Nga naman? Unyang hapon ra ma. Yatod ra diri ang bayad. Unya, kinsa man din ang utang? Si Claire ma, si Lucio ug si Maria. Ay, koy ato mo bayad ka to? Salig lang ma. Kay yatod lagi to unyang hapon. At least nahurot. Mao lagi na giingon, salig ayaw laom. Nay pagikaon nato to, mabusog pa ta.